Mindanao ani adlong Domingo. Nahapunan mi ani guys Uy, bata! Kauban ko nga akong kulitaw ani guys. Ito na ni ani guys. Aning tayo maniuli nami. Tayo mas ko guys kay adlong Domingo. Ay schedule man ako katong nanang adlaw mo anang magremote dito guys. Kauban ko sa ko. Pero mo man ang gabi ang mga diha sa among mga trabaho. Nagsigan ko guys sa mga parang dili usik na ako ang lakaw ko sa kapitan. Nagkaino ko po mga guys kay aron sa makahatag ko na A few moments later. Insakto gyud guys pag abot na mo sa may highway. Diya sa mo anang dapit sa lungsod guys. Lungsod sa Valencia, ngit-ngit na guys. Makita nato guys nga dunay daghang suga. Mo ni mga suga guys sa December hangtod karon wa kuha kay ipadayon gihapon ni guys kay nagsingabot naman among pista. Mao ni nga ang mga suga nagpabiling gihapon ani. Among suga guys gisud sa mga star. Mao ni naghatag og view guys sa matag gabi alang sa mga biyahedor guys sa mga dumudo nga mamistahan sa among dapit sa lungsod sa Valencia. Ingon na guys ang trabaho magabihian ta. Sa among dapit guys, dili ingon nga panghambog. Basta magsingabot na gid ang piyesta guys, nagkadaian ang mga tao nga dumuduong sa among dapit. Manguli na ang Tagalog yung lugar guys. Manguli na sa among tagsa-tagsa ka mga lugar para lang mo sa ulog sa among piyesta. So guys, maora nilingaw nako karong
adlaw guys. So ako nagpasalamat kaninyo. Bye-bye.